Nakasinati sab og kusog nga ulan ug hangin ang Cotabato Province kagahapon. Sa Kidapawan City, pipila ka punuan sa kahoy ang nangatumba. Ani ang report. Stranded ang pipila ka residente lakip mga ginikanan nga maghatod unta sa ilang mga anak nga moeskwela sa Santa Filomena Elementary School sa Barangay Santa Filomena sa Makilala, Cotabato. Kinihuman milapaw na ang tubig baha sa overflow bridge sa mong barangay nga epekto sa kusog nga ulan Martes sa hapon. Busa dunay mga ginikanan nga gihulat ang pagmabaw sa tubig baha, samtang ang uban wa na lang gipasulod sa klase ang ilang mga anak tungod sa baha. Ang tulay lang manggod ang agianan padulong sa tulunghaan. Sa Kidapawan City, samdan ang driver ug pasahero sa tricycle nga naigo sa natumbang nga punuan sa baliti sa Dayaw Street Extension. May na lang kay gilayon silang nakaambak una pa maigo ang sanga sa balete ngadto sa tricycle. Apan ilabihan ang pagkalumping sa tricycle tungod sa insidente. Hinon gilang nagpahigayon og clearing operation ang rescue group sa BFP Kidapawan, CDRRMO ug BDRRMC aron matangtang ang nagbabag nga punuan sa dalan sa syudad. Samtang duha ka balay sab sa Barangay Lanao sa Kidapawan City ang naguba human natumbahan og punuan sa Talisay atol sa kusog nga ulan ug hangin. Wala hinoy na samdan sa insidente. Sumala sa pag-asa, walay bagyo o low pressure area sa sulod o gawa sa Philippine Area of Responsibility. Localized thunderstorms gihapon ang magpaulan sa Mindanao ilabi na sa hapon o sa gabii. Tibok dapit sa Mindanao ang adunay mga kalit nga pag-ulan, pagpanugdog, pagpangilat, epekto na sa localized thunderstorms. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.